sa unahan ba? Di kumulakaw. Naglintay man akong amigo dito sa ilang balay. Tingaw sila ba? Tagay-tagay man. Iyak ka lang, ipalit natin. Makabalik lang unya. May unggoy. Na natutulog sa daan. Sa manitawhanan niyo eh. Sa part 2 na to. Tapos sa part 3 na to, lang gyapon. Ay! Na! Kabihapon katugong man taman oy. O may puwas ang katugan eh. Ha? Agay! Ano mo nagpa ka? Ay ko ano ka. Nakita na ko nga nailamok ng damo. Nasagpa tika. Sakit nga. Ya kayo. Aw, kami nagug. Dili ka mo ba yung sakit barad ka? Matay. Kanapo ni mong naong ba? Mura baga-baga na na. Bagagnaw. Pawadri. Samuk-samuk ramang ka. Nah, Nemo. Siguro kung ako pa nang kinabuhi ba, naghikog na ko. Kastilan. Sige na magkatong. Di yun na maminyo ba? Mulaan na, budoy. Di na masilbing nga kinabuhi sa ako. Tapulan! A few moments later. Oh, inita, oy. Buta naman ang diyani ako ang yuta din. Ah, isa naman eh. Palampasan ka man ni ganina. Sagbot man ka rin. Ang ito ba? Natuog na nilutawa na ito ba? Pantagahan ni katawahan na ka. Pagbulon dito ka ba? Ay, pamulit ka diyan. Tingin ita. Pamuti. Ang butanig sa mut. Ay! Ha? Uy! No, man kong tawhan na. Ah, siguro. Ya, sigurong nahuna-hunaan ba nga. Dili, gid ay maayo ng sigig katog. Dapat, mulihok jud. Nakakaraman na yung tawhanan eh. Huh? Siya makahanis siya diha. Uy. Angayaan niya po siguro ni atuon. Brad, ano sa may mga gitutukan din, Brad? Kahoy lang yun, Brad. Mas na ako kung pala sa maluan. Karon po kanong ang
kahoy tutukan waluan. Mo ang oy. Oh, naisuntang upot na. Ayaw brad, kay masamdan. Bahala ka diha oy. Tabangan ikaw pa mo di. 20 years yung kang humulat din na ang tawhana ka. Buwa nga nga humulat ang kahoy yung maluat.